Nasaya at tadakan Junay. Yag mo adagosan ti sweldom. Tainak i-deposit adagosan ijabang ko. Intong bigatin maluman. Itan! Uray ta ijay mat ATM machine ti pangidepositwak. Ala, yag maun. Taad da aramidak no bigat. Jak masango ti rumwar inton bigat. Magdata. Ne, apay akinis sayam manen ngay. Kurang iti sangaribong. Allowance ko, tinabatay. Ay nasyakton ti mangted iti allowance mo. Ala, yag mo amin asweldom, Jone. Laglagi pom at ti asawa a lalaki. Irimit na amin amat gadan na iti asawa na. Takasta ti patakaran dito'y lubong. Anya? Ala, yag mo amin asweldom. Bawal kang kupit. Saan nga agbalin kanyak dayta kupit-kupit. Magbayag mo dahil dyan ang babae. Mabiin, hindi pa'y lagawad. Ayun na nga tan. Ay awaga man. Hello, Lakay. Hello! Ayan mo ngay! Nagbayag ka kay Rebeng! Ay na, pila dito ayan ti ATM machine, Lakay. Kan na-traffic ka kinay. Isuan na ladawak ang nakasangpot dito'y bangko. Anya? No nakaluto kan, kat mabising kan, mangan kan. Maudi akton amangan, tamangan numabayaganak dito. Ay kiurayan ka na! Umunakan ko nakmat. Marabyanak ko naklangarudan. Kan numaturog kan, di mo ilaktiri daw. Tapno di ka madisturbo no sumangpetak. Ta sumrekak tulatan. Nagawik ka no tidog ti pila. Intong bigatan nga gibangko ka. Itangarudan, tadaramida no bigat. Sige, itanay. Agpilak pa'y, bye. Ay, unay laki na diyang asawa kan pa'y papili na ti kaya na. Narabyan ka mo una yan, Juna. Junay. Tapay ngay. Ang sangita mo si Mang Pai. Nauldapak itay paawid aklakay. Awanan ti kwarta nga urnong tak. Anya, hold up ka. Ano ko mati ma-hold up ko yung katimbang ko mati kwartata? JATM card tinaladag itay hold upper. Anya, ay nagluko ka. Ayun sa nabali ata, di di mamaw ti pin number na. Sa palantanton, ti mapanigibang ko itong bigat, tayo report pati na pasama. Tawanan na, inted kung tipin number ti ATM lakay. Anya, tapay nga itong buhay. Tanyat kayat now, jak itad tipin number ng patayon dak. Wano inted ko tipin number ng si bibiyagak. Nakaturong dagiti nagaatidog nga imo kuda. Nagaduda lakay. Nagbuta nga kiso nga inted ko na. Itay sa bali ko number at intid mo. Ay, jakmat na panunot na itan lakay. Takas tao na iti butang ka. Isuan na itad kulatan at ipin number. Oh, ag-break tayo pa'y kakadwa. Merienda time. Jonah, ag-merienda tayo pa'y. Ay, katwa na. Ay na. Mayat kasla opisina lata dito ayan tayong agsusugal. Taadang pa'y break time tayo. Gawin na. May bali ko man ti saritaan, Jonah. Biliba ka talaga kan ka Napamatim man ang asawam an hold up ka. Una, siyak pa'y ti kunam. Best actress na ito, ikunam sa. Ay, awan no jak ibaga ti kasyay, pangalaak kumangay iti pagtaya. Ay, naimbagkan ka ata da trabaho di asawam. Ngam siya ngay, padak nga istambay, kan padak kasugador. Sana bali takanayon mo ti panangabakyaw. Agsuswerte kayo. Linyayon sa talaga ti kastoy apagkwartaan. Tsamba-tsamba laang mat. Jonah, hangam, sana pa nagpalastog, ngam nalaing kami ngamin hindi iti asawak iti mathematics. Ha? Tiam mo mi nga rodi, di kagbalin kami nga inhinyero, ngam sa magayam. Agkwenta magayam iti baraha, ti bagsakbay. Uray takanayon kayo ang mga bak. Kitno da kayo kinila kayo mo ti kanayon ang mga bak dito sugalan. Tsamba-tsamba laang, Jonah. Kinadamo lat pati aldaw nga agmamalas kami Pangusaram iti kwarta anak kaw. Awang allowance minanang. Na, pangipipanam nga iti swildom Junay.
Awan mo't anak yo kin ni Juna suportaran yaw. Nawanan ti urnong may. Hinuldap ta ni Juna. Inaladami nakarga ti Team Carb may. Anya, kaano pa yan napasamak data? Hindi na panalawas na na. Anya, ay kat in-report yun iti otoridad data napasamak. Kawan na ha? Napan ni Juna. Tasimbre ka nga rod iti trabaho. Apay, kasano na hold up? Kay nang hold upan da. Hindi ba yan yun? Tawang mo ilangan ti maramidan tayo. Inaladami nakarga ti iti imeng. Ay na nagsayangan ngay anak ka. Nang runa nun nawadwadan ti urnong yaw. Sayang Iso pa utangan da man tabayadak to nagsweldo Sige, oray ta naawat mi matan tay pensyon mi kanitatang yaw. Manaw, ti utangan. Uray 2,000 laan. Sige, mabiit lang raw danakaw. Ay, inak agsweldo. Ta pa nagsusweldo man ang gaya. Nasaya mo ta makabayad akong kaninana. Yun nila kay. Mapana ka. Agawid ako. Nay! Ada ka magamit sa opisina, may! Wen, taimay ko inalati sweldaw. Tainak makitsindan. Awan ka sa pulanin iti balay. Kun gumatangak iti bagas. Nukas tayo na alam ti sweldo ka? Wang nga raw. Adaw eh. Sa nga gasot, pagplitin nga agawin. Ada utang ko kananang. Mangtad ka iti pagbayad ko, Inton maminsanan, tani, kasapulan tayo ti kwarta. Sige, mapanakaw. Tapno makaawid akmat ladagaws. Uy, bagong riban ka, Juna. Kan bagong manicure ka pa eh. Ay na, kasapulan nga agpapintas ta, Elsa. Tani, adu dagiti admirer ta dito'y sugalan. Jak mabaling tagpapinta sa kasi tararamidang tagungot nila kay ko. Siluso nila kay ko, di na kayat ngagpasiksiak. Anya, ha? No siya, saan ngagbaling ti kasta kanya? No si Kaa, tanasing pa nila kay Mau. Hanggang siya ngay, nauyong, naimon pa'y. Di mo pa ila sinaan, no kasta? Ay, saan mo't tanda anak may. Kaasi dagiti anak ko nawan madakkelan da nga amada. Sa bagay, ngam no siya, awan anak mi kinila kay kaw. Iso ang mabalin ko lata sinaan no kayat kaw. Ngamjak pa'y lamasinaan ita, taka sa pulak ti kwartana. Wala, nang rona ka nagkasar kayo. Kan sayang nila kay mo tanasingpot. Suksok ito tabrahan! Singpot ang pwede na mo tararamidag. Ngam no maamuan na ti panagsugsugal ka. Hay, jakla ang mumot ang Elsa. Be, pimentas ka mat Juna! Ha? Ay, dati mat. Ay, gayam niya. Kasla ka matanbalasang. Nagswerte matan di asawa mga nakaasawa kanya mon. Ay, wana, Biyernes. Tanapintas ni Juna, siksipay. Elsa. Mabalin nga panawan da kami pa ka ni Juna ditoy. Tada na patag nga ibagakan ko na. Ikaw muna. Sige, ditakay nga rodan. Juna. Pintas ka. Pintas ka man eh. Thank you, Biyernes. Mabalin nga awisan ka. Tama nga ng restaurant. Tan. Ha? Ay, katuan day talaga. Narigat apayan ti Pogi akaskan ka, Biyernes. Ay na, nabsugak Oray sak nga raw. Nagadumat namin ti in-order mo akinan ka, Biyernes. Tap na mabsug ta, Juna. Sige, bayadan tanta kinanta ta, rumwarta dito yung restaurantan. Bayadan pa lang anya. Ta, nabatik matgam di wallet ko. Anya? Siyak to ti agbayad na inton sumaro, no? Nya, Juna, nya. Mawan nga talaga, kwartak. Uray ka utam dito bulsa ka di. Sige, siya akong tagbayan. Ayan tay wallet mo lakay. Ada dita bulsa, ti pantalong ko. Nakabitin, di talikod tiri daw. Apa yan? Awan nga rod kwarta ko. Inak ko maagpaikat itingipon ko. Takanayon nga agsakit. Aw. Nangigagatang mo, iti kwarta nga yung tagkaw. Awanin imarket kaun. Nagnina ti gagatangan itan. Dayta 2,000 nga grocery, kurang pa Di mo alayan amin, nakargatiwalik ko,
awan to allowance kun sapay mabayag pa iti sweldo. Inka pa'y la umutang kadananang, tanagla ko da iti babaw. Umutang nga man ka, dapat lautang ko kadakwana. Maawatan da ka, taanak da ka. Alangan tani, awan kurtatan. Kurang da ito adda iti wallet mo. Manulaang mat da ito 2,000 nga Ay, Wala saan, agbali ka iti opisina yaw. Kasapulang marod. Di dakit ito dan. sige. Agbali atong araw. Biyernes, di nakto nga talukwan, kanpaldangan. Haan to nga pulos. Agyaman na ka, tauray adda asawak. Kinayat naklat ta biyernes. Awan te problema dita. Te importante, hana nga maamuan te relasyon ta. Ay, iso na lang ta. Nagsakit kay dininanang ko. Aday di ospital. Ado pa'y madiagas na nga magatang. Awan matantay gatang. Ay, kasi ang perperme nga awan pa'y madiskitarak. Awan pa'y mautangak mat nga tao. Di ka nga rod agsahan. Unayan di ato yan. Bayam tatulungan ka nga biskita. Kababuayan na kaniyam. Ang pospos ko la kontoy ropa kun. Sige man nga ron. No adya mautangam. Taumutang ka iti uray gismel. Sige, tulungan ka biyernes. Juna, bakit? Nakita mo tayo rilaw kan singsingaw. Ha? Ni, diyak ka mo Awan amok dita. Ay, di ka basta agpabasol latan. Ta saan ko nga ugali ti agala iti saan ko akukwa. Di nakpagbalinan nga agtatakaw. Sa pulam tama nga nun na misplace mo lang. Sige, tadapay pa na. Adto tiladawan da. Kita na nakaw. Nangalanyo iti day taladawan. Ni kabagis mo iti bunyag. Nakita na ida ilay. Naglailo da nga kuykuyog. Iso nga inalaan na ida iti ladawan. Sino nga day takadwa na lalakay? Lalaki na nga road. Anya? Aglalalaki di asawam. Adi mo amaw. Rog-rog itang natiulaw manakaw. Ha? Naam-am muna kanu day jay. Ije pagsusugalan day ije kabangibang nga ilay. Pagsusugal ni Juna? Katuan. Himbagamot lang ni kabagis mo iti bunyag. Tawanan ba na babae? Isumila ka na na may busti kwarta nga itag ko kayong kuana. Gayam. Isu asita jay asawam. Sita ka kagrasun day jay. Amok ti style nan. Di naklo din na nagbasal. Kun sigurado nga glibak Isu nga mo kung tiramidan. Kasapulak titin kay lakay. Kaya't katulungan nga trabaho. Iso ang mga bangak iti pwesto iti ilay. Tagla ko ak iti prutas ken natang. Ay sige Kaanawa ka sa pula. Ha? Lukas ta. Adda 10,000 a kwartam dita? Awan nang inak agdiskitar Inak umutang iti kumparek. Ha? Ay sige nga raw. Mapan kaitan Kainak ibaya din no madamdama. Mabilang raw. Tawagak ti kumparek niya. Ay jahin ni Juna. Pimana wadagaw si dinala na ti kurta. Ay suruto man iti nalimad. Ay ayateng ka Juna. Ang ladingitak no ramidak ti kastaw. Ay nanumapan na nakalat yamin ladingitak. Ng maramida kung tirumbang. Ay, agyaman taintan mo ti kwarta Juna. Ay ayatan ka nga permi. Gatatikis mo. Agak ka lang agak kanya. Kita data diti restaurant. Ay. Ang mga nuad na makakita ka data ka lugaran. Sapay iti bibig ko di ka na ngayon mo nga kan. Agyayo dito'y lugar yo. Awan makakita kan ka dito Ay apo, nakabuang-buang lo ka ngay. Po, ayatan ka. Ayatan ka Saan? nga, Biyernes. Usasan nyo na kita doa. Ay, wan. Sa ti asawa. Panawakan! Nakadua na po. Nanay! Di ka pumanaw!
anak ko. Ay, sus. Sige, sir. Pusasan nyo dagitan ba? Ay, Johnny, pakawanin Anay. ako malaka. Anay. Ay, nakasagana Anay. ka. Amang sulnit, hindi nagbasulakan ka. Uy, siya. Pakawanin Ay, ako, pusasan siya ha. Laging itat. Ang diyamak lang tinarami mo. Iso nga ikarom, tikinagatil mo, babae. Nakabalo din ti asawam, Junay. Kasi ti rombang kang kuwana. Napukawan na namin pinsan ti panagayat ko kang kuwana. Hindi naramid na ti kasjay. Basol na matlaang no apay ngamin anaaramid na ti kasjay. Kat nasingpot kamot nga asawa na. Nawan na mo ka nagkurang, ha? Iso nga ikarom na tinagbasulan na. Kasjay ti rombang kang kuwana. Tasan amap-map na kiti asawa na. Ang yaman nak ta sinarungkaran nak dito'y pagbaludan, Juni asawa. Ay ayatan ka, kat pakawanan nak ko man. Why? Nakawananggan. Ang yaman nak, Junay. Eh, sungay maya. Ta, inyag ko amin ang dagiti kawas mo yung balay. Amin nakagawa amin nyagaw. Napakawangkan. Ngim suray. Napukawan ti panagayak ko kung nga. Nagkasarta, Juni. Agasawa ta. Uwi na nagkasarta. Ngim apay nga lino ko na. Apay nagsapol ka pala iti sa bali. Ngay nga asawam. Ay, sorry, Juni. Pakawanan ka. Ngim masapol nga karong tinarami mau. Sige, agbayagain. Pumanawa mo lang. Juni asawa, pakawanan na ko ma. Ay ayatan ka. Naimbag nga oras yun, tata. Hanyat gatangan niyaw. Ay, kasta ko maming nagis-istor. Naisem damang pasangbay kadagiti customer da. Nung amin agmismisuot kang aglakaw, awan gumatang, tata. Hanyat gatangan niyaw. Ay, gumatangak man iti asin kan mantika, balasang kaw. Mabit lang, tata. Adtuyan, tigagatangan niyaw. At timutibayad kaw. Imadotila ko mabalasang kaw. Adamit natang karne kan ikan dito isangot isturmaon. Wen, tata. Ado mo ngamin dagsapsapul iti masidan mo ko. Ay, naggagat ka lakit na balasa ngayon. Ay, naggasa ti makaasawa kan balasang kaw. Ay, madamag kumanlaang. Ay, ada ka din nubiyaw. Awampay, tata. Ay, apay ngay. Ay, nagkapoy ka nagita babaron. Ang amom sinday. Kaya't ka man ngagbalin a manugang kaw. Anya? Kaya't mo ni Rico nga nakaw. Ala ni tata. Di na damdamagon na. Kaya awang kastag sigurado balasang kaw. No bilang laing. Ang dami lang atanam na madyan kaw no agdaton kang ka. Ala? Di uray bagak awan no di na mo kayat awan serbina Kaya't nakadayjay. Mabayin lang nga agaram. Sige. Tadurugak man dyan kaw. Urayim wine. Ta sarungkaran na kantaw. Armam ni Sinday Rikaw. Tilay bagbagayo mo, tatang. Apay, di mo kaya't ni Sinday. Nagpintas, kinaggagait. Makatulong iti trabaho day jay. Awan ri, nagkangkwana, tatang. Pili-pili ka pa lang lumakay ka na baraw. 40 maon. Magasawa kan. Tapno di ka maitulad ka nagiti talo akakabsat ko abaak. Di na mala kaya ni Sinday. Kaya't naka, dinamag ko nga raw. Anya? Naglawat ti isem na, idiimbagak akursunadam. Iso adakkel tinamnamam anakaw. Armamla iti maminsan day jay aklunan na kaan. Ay na, akano dan nubiyak, tatang? Ha? Aya? Daya? Sino nga'y? Ni Jana, Ni Jana? Sino a Jana dayta?
bagted day dyan nga anak mau aryang. Apay manen aya. Ay, wala ata di nakakayatan ni Sinday ka naggagat abalasang. Adda nga rod met nubyanan. Adda ka no pinpal na. Pinpal nga. Di na pa'y nakit-kita iti personal dahil dya pinpal na. Katagkita danto ah. Di ka di na amaw ti ayatin nan. Di na makita ti mismo ka roba na. Ay katbay no iso nga rod ti kayat na lakay. Anya nga rod nga nakita na meten ti ladawan day dya babay. Ay, saan nga umdas day talada-ladawan? Ni Sinday, termin na. Tapno mga sawan. Ay namatay tantaon ngam di tapay nakita ti agbalay nga puko ta. May surom nga rod ti puso na aya. Di mo pilitan no di na kayat. Tanarigat ti mapababasaw no bilang laang. Ay na, adda man surat ni Jana. Adda pa in surat na iti paglukatan ti subray. Ay, basa man. Smile before you open. Unahan na niyo. Ay, lukat ka. Dahil mahal. Kumusta kan? Sapay kumata na salon at kakanayon. Kailiw kun ti surat mo. Sapay kumata subalitam adagos ti surat ko, Rico. Kayat kan amakita iti personal. Ngam ti kayat ko. No agkita ta. Agkasarta adagosan. Ay na. Makaparagsa mo. Dagitong insura ni Jan Anubiak. Ay, ituloy ko basahin. Ngam no kayat mo. Sikan a mismo ti umay dito'y lugar may. Kat ikuyog mo dagiti dadakkel mo. Tadumanon kayo. Nagmaya niyo. Dumanong kami ka na. Unay kat ngaminan, tanagin na dayutari ko mahal. Ngam sana balay, tano agasawa tanton, kanayon tanton ngagkadwa. Ala, jakon atiddugan ti surat ko. Agsubalit ka adagos ha. To'y agay aya. Jana. Subalita man adagaws. Ibagak ta dumanong kamay. Umay nakanto kano arman dyan anak ka, Sinday. Ala, kababain mo day tangay bagbagayo, tata. Saman! Kaya't nakadyan anak ka. Mabain lang nga agaram kay. Ni tata mo, da kayon samul at mangibagbagay ti dayta. Ay saan? Pudno ti bagbagak balasang ka. Managbabain ngamin ni Rico. Di na mo ti agaram. Angam siya kung ti mangibagbaga. Agayat dyan ako keng ka. Mamati aklaeng ano ison amis mo tinang ibagay ti kasta kanyak, tata. Wen, ibaganan tao. Iso ano ang dagaram ken ka, di mo akaklo rin awan. Urayam di anak kaw, tada kayo ti agbagay, balasang kaw. Tatang, dumanon tayo ka nun. Anya, asinaw ti danunan tayaw. Kaya ni Jana mapantay ka na jilaon yan. Natulag ka minsan Robert nga kilak tilugan na. Tapno da pagluganan tayo adumanaw. Ay kalukwan day ta. Di mo pa nakit-kita iti personal dano na maun. Inayat ko tinubiyak tata. Nauray surat lang, tinagamam mamay. Kan komunikasyon may. Ay, jay ka saan mo nakit-kita iti personal ti asawa maun. Anda di ta ni Cindy nga gururay kan ka. Isaw ti dano ng tayaw. Ni Jana, ti kasarkaw. Anya! Kakasano nga rodan ni Sinday. Sa pa'y bagbagak nga armam tao. Apay mat ngamin akas tatim bagbagam kin ni Cindy ay alakay. Nawandakas na. Iso ti danunan taon tas asidag. At ayaw ti lugar day ta pinpalmaw. Gastos la ti plitay. Ken makabandog ti agbiyahe. Maulawak pa'y nga agbiyahe iti adayaw. Hindi kay makomay, akay siya lata mapanay. Anya! Basta ni Jana, ti ay tagtatang. Kinadasarita may. Iso nga danunan tayo nga roday. Sigay, sumurot kami kinitatang mo anak ka. Lakay, kuyugan ta ti anak ta. Anya! Ay na, pakay dayawak ti makaamamo kada kayo kakabsat. Kastabat, kabsat. Kastamay, kabsat. Ay na, nabanog kayo ang nagbiyahe.
Isungagin na kayo pa'y ta umuliak itinyog. Ta uminom kayo iti presko at tubog na. Kan mangan kayo iti linutok asuman. Aguray ka, kapsat. Umuli ka itinyog kunam. Kabaalampay ay ati umulay, kapsat. Ay kawon day talaang aya. Nairwama ko, kabsat. Imbakbakit ko, ti umululi itinyog. Takanyugan dito ay amay. Nana, anyang oras sumangpo ni Janang ay? Ay, paawid siguro day jayan. Napanlagim matang iti masida. Tapag sidaan da kayo man iti presko nga ikan. Nay, adan ti anak ko, isuntidim sa hagi ti tricycle. Rikaw, masikog mo tilim saan. Masikog tinanunin tayaw. Diyan ka mo tatang. Lukmag na siguro ang mga nobil-bil na. Nukusta, masikog ka dyan Uwan, Rico. Pakawanin na ko ma. No jak imbaga tagpaisukin ka. Adakan ka maupay kan kanya, Rico. No din akon kayat. Awan maaramilak. Nasakit man. Masapol nga wata. No pagtalikodan na ka. Sino ay ti amati sikog mo? Bunga ti panakaramas ko dahito, Rico. Anya? Enrico, saan ko nagayatan ti panagsikog ko? Kat pakawanan na ka, no itala ngayon pudnok ti amin. Napanunod ko nga men, nasaysaya at no iti personal ti pangibagak iti amin kan ka. Diyan Ay ayaten na ka di pa, Rico. Wah, tangay ko naman kita, di mo nagayatan ti panagsikog mo ka. Sige mayata dahi ta. Awan tinagbaliw kanya. Ikalay sa kalata, nga ori masikog ka. Agyaman na, Rico. Sinaamon day jay adyana. Sumapol ka iti sa balay. Ni Janang rod ti ay ayata, Mike. Nga oray masikugan. Di ka lang mabain iti kastang aramidan. Magikasar ka masikaw. Di naman nagayatan ti panagsikog na ka. Ay ulbod day dya babae. Kuno ti inanaan mismo ti nang ibaga kanyak. Intarayan ka na tinubyo na. Ay sinaamon. Ano pa iti nasaysaya at babae di ta ngam isaw. Uri nga pa'y napalabas ni Jana ako. Tay ayata ulat na tatang. Aniya. Ay, hanyat impakanday dya babae kan ka. Taapay adi mo masinaan. Basta ayata nga raw. Yawig kunton dito'y balay ni Jana. Ikasar ka. Ay, makamu ka. Basta wan ti mapasamak akalay sa. Ay, jak itulaw. Okay lang. Oray saan tapay ngagkasar, Rico. Bastag din natang. Sigurado ka. Jana. Wan, makaawat akmat kat. Pasensya ka na. Nimpatyak, maawatan na kanto ti amak. Pagkasarindatan tumila. Ay, pasensya ka talaga na, Jana. Mababay na kakanya, Mount. Ay na, ayos lang ang kanya kunakmat. Awan problema iti dayta. Nanang, awirin nyo man pa'y ni Bebe, tada papanak. Anya, papanam kat na'y maluman. Inakla gumatang iti diaper ni Bebe, nanang. Sige nga raw, nga mabit ka lang nanang. Rabiin, ngamawampay na di asawa, nanang. Ay, wan nga raw, makapadanag mo't na di ataaw. Sapsapulon ti anak na, sumanangit ni Bebe. Rumaraman tayo na sa pulay. Pangsapulam kan kwa na ngay. Makamuti ka na. Napanan man ang anak mo, bakay. Napan naman ang sinapul di asawa na Inaldawlatan na kastater aramidin na.
Di na pala baybayan, no pimanawan. Madanagan nga raw. Amangan ka na no adadakas ana pasamakan kwa na. Amangan ka no nakitaray iti sa bali alalaki na. Anya? Ibagaman, tadi na sapsapulan. Di na pala kasinaan. Kahit kasanon nga iti anak na no saanan nga agsublay. Kakaasimot ti anak na Ay so, saan mo ta nagawawid dito ita anak ko, Barok? Apay na pananaya. Diyan mo amma na. Kuna na mapang gumatang iti diaper ni Bibi, di mo nagsubsubain. Ay nagloko day jayan. Napnapanan na nga rodan ngay. At ka di amuyo sa bali apapanan na ha. Ay nadyak mo taman manu mga gawid day jay dito balay. Sa labing mayag dito idinagsikog. Itatanaka-anakan marmara po kaw manan. Ha? Oh, at tuyan ti pinatimplam akaper ikaw. Agyaman na, sinday. Nakalidliday ka manan ang nakatugaw dito sa angot ti store kaw. May bayan na alata dito yan. Nagiti customer mo, ta si Kaswam. Apay, di pa'y simang pwede asawam. Sampay nga raw. Diyan mo amuno sa di na pang sapulak ng kuwanam. Madanagan, nagtadya mo makontak ti silpon na. Ay, ang mga nodadaka sa napasama. Anan? Ay na, sapay la kumaatawan. Nala, di ka mapukawan itinamnama. Bareng sumangputan iti mabiit. Ay wan, adala ko kapandisal, kaya mau. Ay, uma. Isag mamanungay. Sagtitres ko mangam oray librik kang kan. Ha? Ikang ka ititalo, tapno ay tapno mabsog ka. Ha? Diana? Siyak nga raw, Drico. Ang yaman na ka, tanagawig ka? Kano na bayag ngay nururay ko ti panagsublime. Naggapo kay di lugar yaw. Ang mawang kamay jay. Apay nagagapo ngay. Nagkapuha kiti lugar ti asawa. Asawa? Sorry, Rico. Ngamadan sa bali nga asawa. Ha? Kat iso ngay maya. Taumay kun alaan ti anak ko. Anya? Una yan. Manyang ita ikaw. Nasaktan ka lang. Daitan ti bagbagak kang kaiday. Nagayat ka iti tao, adi mo amo ti pudno nga ugalay kan kinatao na. Nga raw. Ngumanyangay ka, nagayata mo lang, tatang. Numaminsan, abuang pa'y nga umuna ti kinatao, ti pakarik na am iti ayat. Tapnaw, di kanto agbana nga nakakaasay. Kita man, nasakitan ka. No ni Cindy ko mga minti inarem mo iti, di nagkasar kay kuman. Kat nalabay. Daw pat, wano limang anak yung kumaita. Kuha, tatang. Agamsan pa nala daw ti amay na nakaw. Balasang pa'y mga ni Cindy. Awang pa'y nubyo na. Iso mabalin mo pa'y ngarmay. Sinday. Mabalinti, sumarungkar. Ay, ka mabalin Apay katasaanan ngay. Mala, sumurag ka. Ay, na. Umay ka. Tagtugaw ka. Agyaman na ka, Sinday. Ay, mabalinti ko makisiningig kang ka. Makisiningad laan. San ka ngagdataw? Unay niyo. Ay, nanada plano ngagdaton kanya kidirit sumaon. Hanga day tag singad-singad ti bagbagam. Di ka madanagan taklunan ka dagos. Mapmapanan ti tawon, Rico. Di ka nagpalpalikaw, pay. Kamatan takit din ti panawan. Ay, nukasta. Ay, Sinday. I love you nga rodan. I love you to, Rico. Ilang bagay. Mano ka di amin ay tayo ornong taijibang ko? Ay na, Rosito. Di na magmuman di kalmanan. Itadamagam manan. Ha? Dagulit ka mo ala kayan. Madanagan ngamin bagay. Ang mga numabangkrab di bangkaw. Sa paydakkel tinaidulin ta kwarta ijay. Ang mga numasayang di kwarta ta nakadulay. Saan mo siguro? Di mo laan mo Makapadana ka talaga.
Jak maituturugan a panunutan day ta. Isot ti pakapuy-puyatak. Kahit, anya nga raw ti pamayan tangay iti urnong ta a kwarta. Yapay no usarintan ba kay? Pagpatakdir ta iti dakil abalay ta. Anya? Ananun tangay ti dakil a balay, kaada nga rodon balay ta. Kaya kung nga ron ti dakil abalay ba kay basik kindaanin ti balay ta. Kahit, sinun to ngayon tiyag na ti tuy balay ta. Kaada mo tin babalay dagiti anak ta. Ay na, pagbalayan to dagiti dingwin ta Anya? Alan bakit? Agi patakdirtan iti balay ta. Tay nakadakilaw na. Tapno daka ti kadakilan ti balay diti lugar tayo. Umdas di kwartata tadakil ti urnong ta. Sa bagay, ada mo puntom lakay. Bakit akaon? Lakay kamutan. Sumagmamanula atawanan ti panagbiag ta dito'y lubong. Iso nga enjoyin ta ati urnong ta. Wala, nagrigrigatan talay dya kwartata. Manu atawan nga inururnong talay dya. Iti santa pa'y ang nagretiro iti trabaho ta. Sa nainayon pa tay inted da a kwartata edi nagretiro tan lakay. Huwag nga raw, kitno bilang maibos na dya. Awan problema, tagpin-pensyon ta mga agpadpada. Umaki di Adlang garot. Planuan tante panagpatakder tay ti balay ta. Tapno pa sa dagaws. Ay na, napintasan ti balay yun, nanang, tatang. Saanan ang masapul ang ma-renovate? Saan may apa-renovate? Kastoy na ito yan. Mangipatakder kami iti sa bali abalay di taabay na. Anya? Ananuan yung iti ado abalay? Sagay sa kayo. Saan? Pagbalayan dagiti aso kan pusa. To'y daan na balay. Tay jay kami to kabarbaraw abalay. Anya? Ay nagsaysayang kay laiti kwarta. Imbes nga ginjoy kayo. Agpa-share kayo kasjay. Ingkayag shopping. Gumatang kayo itagkakapinta sa kagawaan nyo. Baybayan yun tabalay. Napintas mo tibalay yun. Kaya mingarog mo tidakil abalay anak ko. Ananuan nyo ay atidak kalabalay. Katdudwa kay mga agnaad. Ay basta. Noon yati kayat may. Isuti aramidon may. Kat awan makalapid kada kamay. Kwarta mi mo ti aramaton may. Isu nga awan. Ti sino man na makibiyang iti panggedeng may. Ha? Uwing karon, nagbannog ang may taramatin mi akwarta. Saan mi adinawat na dyan? Nakasukat kan, Rosito. Intan aldawan. Nakalukata hindi bangkaw. Intagarulan. Agura ka. Apay adag basit tabag mo ngay. Umanay nga ron dita, ti iruarta akwarta. Maday ko pag dito. Isuntaw ti pangikanta iti kwarta. Anya? Agar aramid ka ba bakitan? Di pa ikot makitkitan ti kargahan akwarta. Intun kuan sinipdo da. Saan? Tadi kulor ti ikubag. Kan pagruta pag ti dua nga ikubag. Mas delikadaw no itibag ti pangikantay ti kwarta lakay. May mayat iti ikubag. Takas la gagangay la ti kargana no kwa. Sanaya dagiti bag ti sipsiputan dagiti manipdot. Awampay na po uta ka sinipdot da nga ikubag. So masapaw ngagbalintamot wais lakay. Malala, mapantan. No kasta, nagpagatang dana ng gantatang iti materyales, bakit? Wan nga rudla kay. Ay, ipapilit damot ti kayat da. Di tayong kontrahan ida. Tamang ano isuman ti pagsaksakit ang tinagamdan karon. Baybayan tayo. Ay, masayangan naklang iti kwartada lakay. Imbes nga ginjoy da kumata bakit kan lakay dan. Sa bali matitrip da. Sana bali?
Tadamot pa kausaran di kwartada. Adda pa kakitkitaan da. Sana mapukaw. Unang manumula atawan apag numaranda day jay ngay. Tabakit kan lakay da ka nga rudan. Narigat akong kontraan dagiti dadakkel mo bakit? Iso abay-bay antayon. Sapay no mapagura da. Kat mabayag adida makisarita. Nga uray masabat mo ida iti daldalan. Ay, sa bagay matkit di Apay, anya ti patakdariyaw ka bagays. Ay ka balay ka bagay. Anya kumangay. Akim balay ngay. Adama balay yawn. Kanadama babalay dagiti anak yawn. Nagdadakkel pa dagiti babalay da. Ay ka balay may akan nila kay. Nauma kami ni ti balay may. Kaya may ti sa bali a balay. Anya, Kaya't mimot apadasan tiyag balay ti dakkel. Habang si bibiyag kami pa'y kanila kay. ay na, nagpintas lang arod ti balay yawn ka bagays. Basik nga raw. Kaya mi tayo dakkel a balay kabagay. Ay, ited mo nga rod kanya kung tidaan na balayaw ka bagays. Tabasit jay balay ko. Kan sisimla ang tididing na. Ay, sana kabagay. Tawan pagyanan dagiti dingun may. Ha? No kasta, dingwan tagyan itidaan na balayaw ka bagays. Wan! Amumag nga do ti dingun may. Kasi awan pag naudanda. May mayap mo lang napintas ti pag naudanda. At least, nalawlawang ti sigaw da balay da. Anyan, nagswerte ka dagita dingwan yawn, ta dadakkel a balay da ka bagays. Ay ka talaga kasta kabagay. Adamot babalay dagiti kakaanak kamon. Iswa dagiti la dingwin may ti pag naudun may iti daan na balay may. Aya, May kantumang kiidiyag dalaws no masagom taw kabagay. Tangdanan ka. Talusam ti agbali na balay dagiti dingwin may intun malpas ti patakder mi abalay may wine. may kawan lata ka bagays. Day talagayam. Mano nga storage ti impagamit ti karpintero, rusitaw. Talaw bakit? Umanay nga tati, kwartata. Amagan kurang lakay. Uray 2 stories la siguron. May maya no 3 stories. Tasalas ti umuna akadsaran. Kusina ti may kadwa akadsaran. Kang silid ti may kaalaw. Sa bagay, mabalain. Agam, ay, umdas nga ta, ti kwartata lakay. Umanay. Impa-estimate ko nga raw kay umanay di kwartata. Anusan ka pala ti agtipid basik iti makan. Tapnosan amabiting ti kwartata. Lalala, kawa na. Si Kamala ti narawat iti karnikal. Ano siya, kuray itlog ngay na daw, awan problema. Si Kamala ti napilay iti masida. Saan itan? Tada ti paggagastusan ta? Nalang nga raw. Aginut ta. Tapno makabalay ta iti dakkel. Lakay, nakagawa kaon. Mabisina ko na. Itay-pay lang urayag ti palangayab mo kanya abangan. Alas 10 ni tagsaba. Di tapay lang nabiga. Talaga ngayong gagarak tinaglutaw, iti maladaw. Tapno makatipid talakay. Pamigat! Kan, panggal daw day tuya na pananganta. Hindi mo nagtip-tipid talakay. Imbe sa mamitlaw ti pananganta, ti may sagal daw. Mamidwa pa'y laang. Tapno malpas, ti ipapaaramid ta abalay ta. Ano santan? Uray ta, italaday ta wilakay. Numalpas ti balay ta. Agpapastan tumanag na mangan iti unlimited. Nanay Ilyang, alaang daktumot nga roda babaunon niya, intun malpas ti balayaw.
Ay, kahit mabalin lata, kikay. Apay, awan trabaho mitaya. Nawan nga rod nana. Istambaya kita. Iso nga alaang dakto katulong yawan niya. Ikaw, ang lata, kikay. Rayam nga raw, damal pastibalay may tayaban kan raw. Ay, una na. Talaga akasapulan yun ti babaw na. Numalpas ti balayaw. Di yun to kabailan na dalusahan. Tanay, kita niyaw. Nagdakkel una yan. Nakita mo, jay patpatakdirdananan kang tatang abalay da bakit? Wen, nagdakkel. 3 stories sa amoy kanon da jay. No pangananwan da nga iti dakkel abalay Kawamot ka balay da. Ay, talaga sana maikat ti kinapalangguad da no daduma. Naimbaglakit din ata sa nakatimawi di tikas di nga ugali da. Mala, pagbigyan tayong tabakit kin lakay da. May mayatin di kas jay. Ngam ti ibisyo da ti kwartada. Bakit? Ay, nasakitan ti saka ka magmag na bakit? Ay, kaurasya ka. Anday. Nangrunak at nagdagsan ti imutra. Ang maganos ta. Tapno makatipid ta. Miso pa'y ngamin ti pagarkilata ti tricycle. Ornungun ta kidya pangnayaw ni ti may gatang iti materialis lakay. Ay, siya pa'y daw. Ado pa'y ti paggastusan iti may patpatak tarabalay ta. Agina nata, may bakal. Nabandugak. Nagtugaw ta pa'y lang araw ti tawiting shed. Nagrigat gaya men tagi patak dari dakila balay. No kaano abim makay kinlim makay ta. Isumay ti panagtipid tay ti kastaunay. Ay ka, ganos ta. Tap numalpas ti balay ta. Naimbag tulan numalpas ti pagkastusan ta. Uray, ako'y tanto manay ni Jay paraagan ta. Siya pa'y adupay tinaskin ang magata nga materyales. Kagudwa pa'y ladyan alpas. Kurang samit ti urnong tan. Anya? Ay, kunak man no kunam nga umanay. Kasta nga may kimbaga ti karpintero. Hindi na magayam inraman at tinutal ti bayad ti trabahador. Sapay nagaduda at trabahador. Anya? Ay, kahit kasanong garudon nga ilakay. Kapilitan na may sarding ti balay no kas kasano. Ay, anya? Ay, saan? Saan na mabalain? Masapo lamalpas day jay. Kababain no may sardang. Siyempre, ibagan to dagiti tao. Kundi balay tayo tidakal. Nga may sardang mulagayam. Kahit pangalahan ta kung mga rod nga iti kwarta. Umutang ta kadagiti anak ta. Saan? Dada na dilawin daan umutang ta kadakwada lakay. Aglunak, ilimod ta ti panaglun ka. Di tayo bagbaga nga utang ti daduma na gasto si ti balay ta. Ibaga ta akas, amen. Kahit nakalunkan ba kay? Uwan lakay. Ay, nariga bagayam ti agbalay ti dakkel. May pasubo na tao nga umutang. Siya pa'y adamanin intag te karpintero alistahan ti magatang. Ay kagatangan ta alakay. Adamot tayo na utang ko a kwarta. Kat, kumustan ti balay yun, nanang? Nalpasan. Wan, dandanain. Nagdakkel di balayo. Naibusan na ti urnong yo. Ta sigurado adakkel di nagastos yo ijay. Una, nangam di balay. Takap-kap na kan mimay. Ay na, nagastos tagpaarami iti balay nanang. Nangrunan no kasti kadakkel. Talupay mangarunakad sa aran. Tirigat yun ngay amang dalo si Jay numalpas. Ay, awan problema dita. Di importante, malpas. Wa magkidi Sige, tani, aldawad. Mapana kaun. Papanan nyo aya.
Mapanaki jay ili Kape magmagna kayo ngay. Aglugan kayo Diyan, tanangin na ti arkila ti tricycle. Magmagnaaklatan. Kan, exercise pa'y. Bakit? Nakita ko ni tatang iti agsapa. Gimatang iti sardinas. Kun nagugot iti ugot ti kamuti jadalan. Di mo't saan dang agsidsida iti sardinas ide. Ay, kapilitan itan taamok nga agtip-tipid dagi jay. Amok ti Estelda nanang kantatang. Di dala kayat nga ipadlaw nga amok ka mabitbitinan ti kwartada. Isong agtip-tipid da. Kita nagpaili da ka magmagnada. Ibagbagata lang nga exercise. Nga mamuklatan nga agtip-tipid dala kay. Nagdakkel mga minjay patpatakdir da balay da. Nagastos da jay Ay, wen nga rod Dahito'y tupay basit abalay ta ka nagastos. Ado tinagastos ta dito'y idi. Dahito'y tulaka nakadakdak kalabalayan. Nakitak di balay da. Don danimot malpasen. Ado pa'y di magatang ita. Awan pa'y tiles kun bubida na. Ururaya nga ron no bumulod dahi ti kwarta nga mawamot. Ado siguro ati kwartada ba kayo? Ilyang bakit? At damaning gatangin ta. Tiles kin pang bubida. Sapay naibusan tinutang ko a kwarta. Kahit kasanaw, ipasarding tapay lang, ti pandakaramid ti balay. Ay saan? Sakayat nga baga ti taaw na bitin ti kwarta ra. Ipatuloy talat-tala kay. Kit pangalaan ta nga ron nga iti kwarta. Awanan, naibusan ti urnong ta. Magsapulak man na iti paglunak. Adaw ti paglunan dita. Sa nabalay ta damot tay pensyon ta pagbayad ta. When may kindi nalang araw, aglun ka manin. Bakit? Kamaudyanan na nalpas mo't lagan ti balay taros ito. When garod bakit? Datan ti kadakkilan ti balay na dito lugar tayaw. 3 stories ko lang man. Huwag nga raw. Nagpintas pa'y ti disinyo na. So nalang ta, tiwangwang may tiunag. Kurang tayo ti gamit ilang. Puro daan nagiti gamit ta iti sigod abalay ta. Alangan na pagkatin ta pa'y lalagi dyan. Ay saan? Sanan? Ipadawatan! Gumatang ta iti baraw. Kay pangalaan ta iti gatang tangay. Kit nagadupay lati utang ta. Ay utangin ta madin dam amaw ngagpapautang iti appliances. Hulugan ta iti binulan lakay. Anya nga ikabagis ilyang. Umaya ko ni Jibalayaw. Ay, aguray ka pa ikabagis. Ayaban kantaw no kasapulak ti kadua. Kabailan mi paimot nga agasawa ti agtrabaho ijay balay. Ay, kunak no alaan na ko nakatulong yo kabagis. Ninamnamak paimot. Ang mala, sana baling arudan. Pasensya kan kabagis. Ngam saan mi paya kasapulan ti katulong ita. Ilyang! Woo! Ilyang! Ayan mo! Adag! Dito third floor! Dito silitra! Abay aya! Ayan mo aya, mate! And that dito yung first floor! Umay ka ba taday paramin kuking ka? May nay na! Sikati at nakasapulan na! Di sikati umay dito yung third floor! Pero saan? Daisan! Masado taklaan nga bumaba! Unay, makabandog mo ti umuli dito third floor bakit? Nagsakit ti saka kinsikay nga umuli. Iso nga raw na masado ta ka bumaba. Tama ka bandog ti umulay. Ay, nariga gayam ti dakila balay bakit? Makabandog mo ti umuli kinumulaw. Yalistan siya ti kwartuta di first floor.
Chika, alam ti may sa kudsun ni Jay, kun taypungan, kun ulos mau, ta maturog kay Jay no kaya mau. Hey, mandak mo ita. Mabuti lang numay-may siya. Dili. Dagbus-busin na amo tao. Ha? Tay sa mo agsingir iti utang ko daytan. Ay, aglabon talaga. Ay, awan pa'y pagbayad ta. Ay, unay hindi kas taon. No agpensyon ta. Diretsyo mo't iti utang ta. Awan pa'y mabati a kwarta ta. Sana balay. Sana pintasan to'y balay ta. Ay, Rositaw. Anyat mabasmasabakan kan. Apay nga, agduling-duling ka kan. Ay, kasla, agpatpatangkan ka mahit. Ay, sus, mataki kan samatan, Rositaw. Maumay ka. Bagkatan ka. Tritangay ka ni Jay Hospital. Agam, kasanugat agay. Nagngato ti agdan na pagnaan dito'y balay. Agparayat aklagain ka dagiti karuba. Rositaw, apay ngaya kasta kambutan. Di ka magsaon. Una yun ti kasta nagbambanagam, Rositaw. Agsaw ka. Agkuti ka. Ay lumaban ka lakay. Tanay, adaw ti utang ta. Masapol nga tinulong ta. Amang bayad ka dagijay. Iso nga paimbag ka. Nayawid tayo ni tatang diti balay yun, nanang. Way nanakaw. Agam, inutila ni tatang yaw. Gapaw iti panakatak na. Uwan nga rod, nanang. Ay, mangikabil tayo ton iti kama na iji baba. Tapno saan tayo amarigatan amang ipanmanan kan kwa na iji ospital, no bilang laeng. Ay, uy nga raw, nanakaw. Nangatunay dito'y third floor nga yan ti silid may. Ni, asino dagi di agbusbusi na iji baba, nanang? Ay, andaman na dagiti umayag singera nakaw. Ha? Agsingiriti? Iti utang may akan di tatang yaw. Nabitin nga may ti kwarta mi iday. Isugay mutang kamay itinayon ti kwarta may. Pinagaramid may dito'y balay. Anya? Nagdakal ti utang may anak kaw. Problema no ka sa nawa makabayad na kita. Nagrunagit. Ay, kastoy mo tayo ti sasaadan ti abayaw.